Ikaw manggod, gukod-gukod mga sakuha. Ganun, naglako-lako mo ka. Nagkalapok na noon ta. Kana pa, atong paghigugma, sama sa lapok ba? Hastang pilita. Hi guys, I'm Adlaw. So, may dinig ako sa basakan no. Naatadri karon aron i-check ang kahimtan sa palay kung wala ba sila naapektuhan sa mga baha. Ma'am, dugay pa na, ma'am. Ulat sagod. Isip anak sa mayor, kinahanglan ako mutabang sa komunidad. Kaganihara maggunta sig video-video diri ma'am. Unsa di ka? Trabaho man imong i-assist ko, ka-assistant man di ka. Okay. Dali, mang-interview sa mga farmers diri. Ay, ya, pwede ka na ma-interview? Ang saya to, Adam. Kadali lang ya. Nah, marama ba kayo mo diskartig chikas pare? Kilay, oh. Ang saya to, Adam. Ay kanang mag-interview ko ba kung kumusta na mo diri? Kumusta na pud yung mga tanong dinhi? True, anak ng mayor. Murag fights po niyang assistant ba? Pero, murag maldita man. Aw, concern pa day mo sa mua mga farmers? Ha? Ano di ay? Ay, kanang wala. Dam, init kay dam mo. Panguli na tingali mo. Bitaw, ma'am. Manguli na ta, ma'am. Tagsa ba ka nang, ay ka nang, kumusta di mo diri Wala mo naapituhan sa kakusog sa ulan? Kaluyan man sad, ma'am. Sa kakusog sa ulan, wala mi naapektuhan. Maayo noon. Kaya ang ubang lugar magod kinabahaan. Hurag dito na nilang humayan. Gani, ma'am. Kanang luoy kay sila. Ay, by the way, sa pangalan mo? Jacob, ma'am. Jacob? Katong sa Twilight? Katong wolf ba? Kapangalan din mo to siya? Rawr. Nah, marama ba kayo mo diskartig chikas pare? Way siguro, wala rin tulo ka adlaw. Dali na niya ba? Ma'am, adto na gud ta, ma'am, kay awa udto na. Ay, Jacob, ato sa mi ha. Okay, day, ikaw na jud ang akong pilion nandot sa hantod. Wa ko kalihay, igo na jud ang akong Salo gid oh. Okay, day, ikaw na jud ang akong pilion nandot sa hantod. Amping mo, ma'am. Kaya ako tuwag, ma'am. Tawagan ako, Rowena. Nakapain sa gugma, di pa na siya kamau. Muda ni relasyon na ako'y balasay mo. Grabe ka curinay, tutok makalanay. Ma'am, tara na, ma'am. Ma'am, panghunaw. Dili ko manghinaw tibor siya. Hi guys! So nadin rin kanong diri sa Barabusakan no kay amo tagaan og painit ang mga farmers. Kay dili biya lalim magtanong ng mga palay no. Mga farmers, jud, or si Jacob. Bali guys, abali ko ninyo magsuri-suri ta diri sa mayan. Dali, tara. Rowena. Maramaag yung pare oh. Tulog-tulugan ra ba? Tanawa, nindot kay mga humayan diri no. Tawa. Bidyo ra gud assistant. Himsog kay no. Mao di ay. Kay naaris madam. Mahimsog kay no. Pamingaw-mingaw yung trada ba? Himsog kayo. Hello guys.
madam. Yung katawa ka, Tiborsya? Wala, ma'am, uy. Confirm. Running na dyan na si madam. Hoy, Jacob! Kung dili ni mo ni Koala pa mainit diri, ilabay ko ni! Jacob! Jacob! Agtuwa ba? Muka jodoy. Ano sa dito siya? Gapon? Okay pa. Pero karon, wala na ko pansin na. Dam, pagpasinsahin og ginas pare. Namo gud na siya kasuko sa anak sa mayor diri. Kaya wala siya natagig abono to niagi. Mao ba? Lahi mo ko sa ilaha ba? Gani dam. Ambil lang pamainit be. Oh, andra. Kuha juga sa paon pare. Pag mugukod ka, ako ka. Jacob! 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 Ang akong pilion nandot sa hantod. Wa ko kalihay, igo na jud. Ang ako hanggang magiyatag ko gorod. Boss, grabe kayo kapitian. Nawan ako sa kuwang mood. Ora na kog naubog. Ilugari mo ko gano'n pag isig na lagtulala. Ora na kog gatama. Please, bakpa na lang ko ba? Unsa-unta man din. Sige na lang kung iseni mo ako na praning. Ingani ko ni mo kabuing. Unsa-unta man din. Sige na lang kung iseni mo ako na praning. Ingani ko ni mo kabuing. Ingani ko ni mo kabuing. Okay, day, ikaw na jud. Ang akong pilion nandun sa hantod. Pre! Tabang! Tabang! Tiborsyo! Tabang, Tiborsya! Pre, Ma'am, noon sa mangka. Okay, day, ikaw na jud. Ang akong pilion nandun sa hantod. Wa ko kalihay, igo na jud. Ang ako hanggang magiyatag ko gorod. Ikaw manggod, gukod-gukod mga sakuha. Ganun, naglako-lako mo ka. Nagkalapok na noon ta. Kana pa, atong paghigugma, sama sa lapok ba? Hastang pilita. Grabe imong pagkagwapa. Salamat ikaw ni abot. Iming ako sa imuha. Halog sa pinahugot. Basta ikaw mong gisik. Kili kay di madali. Inday ali sa dire. Ugma kay ipalabi. Ayaw nagkabalaka kay ampingan mantika. Ayaw Ala, pura, pre. nagkatisapan. Diri ragas kuha. Basta kuyog tong duha. Ruina. Kalibig kadala. Lapok-lapukan, di ka ruina. Lapok-lapukan, di ka ba? Basta kuyog tong duha.